jud mahuman ug assemble among bed. Excited na jud kaayo ko, di na jud mi maghigda sa south. Sana Kaya ma'am, nice na kayo. Hala, dali ara oy, salamat jud kaayo ninyo sir. Sabot na sa IB Furniture. Oh, kamo, ganahan mo order kay nga bed. Pag-message na mo sa page nila, Ma'am IB Furniture. Kaya mo-deliver na sila tibuok Pilipinas o kasa pa ka. Lami as bed. Ay, di pa jud mo uyog. Bunyagan dyan namang jeepre yun dyan. Ay, pero di raman bed among gi-order na po'y chairs. Oh, nice kayo among chair. O, pangyayamanin dyan. Sana all. Karindot na lang dyan sa amo ang chair. Uy, di na dyan ko makuhaan dani. Maslide. Grabe to mo ni Kuranan. Ay, maslide me. Ah, ganahan na dyan ko ani mo kaog sa mut. Hala. Uy, yan na naman dahil kadali sa rariyan. Tanaw at ang chair nindot ka, Adjo. Ba't ko ba naglingkuranan? Nag-order na po ni Squeenie ba? Hala! Nindot tayo bitag lingkuranan. Burag pang datag yun ang tirada ba? Be, ako ko na na-check, be! Ali, dari, tanawa, oh. Tagin ka ayaw diyan. Nanindot gani, no? Gagi! Hala! Hala, nindot ang ayaw. Nindot ang ayaw. Wow, hindi sa mga nag-order ba yan eh? Sa Ivy Furniturehan. Ay, sa IB Furniture din na. Bitawan, balita na ko. Wapo ka na sa labuhin mo ba? Pero han, di ra ni mauha. Naapay ambassador bed ta. Tanaw na to sa kwarto ta. Napay bed! Dali. Sige, sige, sige. Tanaw na to lang. Hala! Ninduta ba nga bed? Ano pa pag-gold yung stripes? Gol, ganino, para maprinda ba? Gagi, ninduta sa tong bed. Ay, be, sawayan ko na, be. Lami at ayo. Ay, smooth ka ayo ba? Nindot ka ayo, no? Ako na gunay kapili. Ako yawa yun yung mamili ay. Pero ay sahan. Di sa ama kagibayadan eh. Ayo, nakabala ka, kay nabayra na. Nabayran na. Ma'am, okay na. Uy! Yawi mo na sa kwarto eh! Ay, wala kay boss sir nga gi-swap man yung madam sa bed and chairs. Kasi sir, mo ito sa ko sir. Uy! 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 Yawi sa kwarto eh! Ayaw, nagluwag diya. Kaya akong ipaswap yung R-tray sa taang bed o gatong chairs, ha? Ayo! Ayaw, nalagay sa kaan. Sa wakas, ako anagin ng R3. Gusto ka makadaog ni ini nga sapatos? Like, comment, and share na ni ini nga video. Kung bisan palayo ang iyong balay ay magkabala ka kaya amo lang ka nang ipa-GMT Express. Suon sa pa ang iyong ipaabot. Like, comment, and share na.